Sa dihang naglalis ang mga apostol kinsay labaw o pope nila, unsay reaksyon ni Kristo sa ilang gilalisan. Sa dihang naglalis ang mga apostol kinsay labaw o pope o chief nila o katungdanan, wala gyud musupak si Kristo nga naay labaw o pope nila. Ang giingon ni Kristo nga ang labaw o pope nila mao ang servant of all. Ato kanang mabasa sa Lucas Kapitulo 22, versikulo 26. Si Apostol Pedro ang gipasabot ni Kristo nga servant of all. Mabasa ka na sa Juan Kapitulo 21, versikulo 15, hangtod sa 17. Therefore, ang office o katungdanan ni Pedro ang chief o pope, ug ang office o katungdanan gani mabakante na ay mupuli o successor. Sama sa katungdanan ni Judas nga nabakante na siya'y puli o successor. Ato kanang mabasa sa Acts chapter 1 verse 20 o Buhat Kapitulo 1 versikulo 20. O walay laing lista sumala sa history kinsa ang mga successors sa office o katungdanan ni Apostol Pedro. Mao ang mga popes sa Roman Catholic Church. Dili ang mga executive minister sa INC 1940 ni Felix Manalo, ug wala pod sa CCF 1984 ni Peter Tanchi ang office o katungdanan ni Apostol Pedro. Ug sa tanang mga grupo nga dili katoliko, ang katungdanan ni Pedro wala gyud sa ilang grupo. So wala sila magsunod sa katungdanan nga gitukod ni Kristo nga mao ang katungdanan ni Pedro. Dugang pamatuod, sumala sa Isaias Kapitulo 22, versikulo 21 hangtod sa 22, unsay titulo o itawag sa tinugyanan ug Yahweh sa gingharian. Atong usbon, sumala sa Isaias 22, versikulo 21 hangtod sa 22, unsay titulo o unsay itawag sa tinugyanan ug Yahweh sa gingharian. Ang tubag, Father. Nga sa kinat sila pa, Papa. Mao na itubag, Father o Papa. Ug sumala sa Revelation chapter 3 verse 7, unsay titulo o itawag sa naghawid og Yahweh sa gingharian. Ang tubag, Holy o Santo. Therefore, sa tanang mga apostol, si Pedro man ang gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh sa gingharian. Mateo Kapitulo 16, versikulo 19, klaro nga nagpasabot nga ang office o katungdanan ni Pedro ang Chief o Holy Father o Santo Papa. Pwede di ay ipagamit sa Dios ang iyang titulo nga Father sa usa ka leader. Sama sa leader sa usa ka pamilya, tawgon man og Father. Og adunay pahimangno, no? Mao ni pahimangno. Dili gusto si Kristo nga ang titulo nga Father gamiton sa mga mapahitas-on og kinaiya. Mabasa kana sa Mateo 23:9. Mao gani ni bersikulo nga gigamit sa mga dili katoliko sa ilang pagsupak sa pagtawag og Father sa pari. Pero sayop sila ana kay kanang Mateo 23:9 dili na sabton og literal. Sabto na og kanang gitawag og allegorical. Kay dili tanang mga pulong sa Biblia sabton literal. Sama anang pag-ingon nga si Kristo ang dalan. Dili na literal nga dalan gyud nga kanang agianan. Agianan nato sa yuta nga dalan, dili na moibot pasabot ang pagkadala ni Kristo. Allegorical na, pinasumbingay ang pagkadala ni Kristo. Okay, so maupod kanang Mateo 23:9, allegorical ang pagpasabot ana ni Kristo. Wala siya magpasabot nga bawal gyud ang paggamit anang titulo nga Father para sa tao. Kay dili man literal ang iyang buot ipasabot ana, allegorical man. Si Kristo dili lang siya gusto nga kanang titulo nga Father taas man na kay balaanon man na nga katungdanan o nya gamiton sa mga mapahitas-on. Okay, kay dili gyud gusto si Kristo anang mga mapahitas-on og kinaiya. Okay, ang prueba ana nga mao gyud na gipasabot ni Kristo nga dili ang ngayan tawgon og Father kanang mapahitas-on
Kay sa Mateo 23:11 ug 12, nagklaro man siya, nag-ingon siya nga ang magpataas ipaubos. Unsa kuno? Ang magpataas kuno ipaubos. Buot ipasabot kadtong mga mapahitason, dili tuangayan anang titulo nga taas sama sa father o teacher, kay ipaubos man sila. Atong usbon, nagingon si Kristo, ang magpataas ipaubos. O unsay but ipasabot ana? Nga ang mapahitason kuno ipaubos. Buot ipasabot, dili angayan anang titulo nga taas sama sa father o teacher, kay ipaubos man sila. Pero kung mapaubsanon ka, kung mapahiubsanon ka, ipataas ka. Buot ipasabot, angayan ka anang titulo nga taas sama sa father o teacher, kay ipataas man ang magpaubos. Mao na ang buot ipasabot ni Kristo sa Mateo 23. Kay ang konteksto anang Mateo 23, gikan gyud bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 12, ang mga magtutudlo sa balaod mana og mga Pariseo nga mapahitason. Sila ang gipasabot ni Kristo ana nga gadaladala og titulo nga taas pero mapahitason. Ipaubos sila sa Ginoo. Mao nang giingnan sila, ayaw mo pagtawag og amahan dinhi sa yuta, kay usa rin yung amahan sa langit. But pasabot ang Dios. Ayaw mo pagtawag og teacher diri sa yuta, kay usa ra ang inyong teacher, si Kristo. Ang gipasabot ni Kristo diha, kay naghuna-huna si Kristo nga kining mga tawhana dili angayan sa titulo nga taas sama sa father o teacher, kay ipaubos man sila, kay mapahitason man sila. Mao nay konteksto sa gipasabot ni Kristo. Dili kay sayop ang titulo sa Dios nga ipagamit niya sa tao. Kay siya raman po'y gaingon nga ang magpaubos ipataas. Buot ipasabot katituluhan og taas sama sa teacher og father. Kay kung dili gyud magamit ng titulo sa Dios, nga naman lagi nga ang mga leader sa pamilya tawgon mo natog father, ang mga teacher sa DepEd tawgon po natog teacher, di ba? So something wrong sa interpretation sa mga dili Katoliko. Dayon ato paning dugangan. Karon arita sa kining pangutana, asa kuno mabasa sa Biblia nga si Apostol Pedro gitawag og Pope o Santo Papa? Na bang mangita og litra por litra ba? Okay. Napagalito Iglesia ni Cristo nga nag-ingon nako nga asa man mabasa nga si Pablo gatawag ni Pedro og kanang Santo Papa. Mura bag ibuot ipalutaw ba nga basta dili mabasa sa Biblia dili tinuod. Okay. Sayop na nga logic, okay? Ato lang usbon pagbasa, no? Ang maong pangutana. Asa kuno mabasa sa Biblia nga si Apostol Pedro gitawag og Pope o Santo Papa? Mao ni ang tubag. Dili sabton nga basta dili mabasa sa Biblia, sabton dayong dili tinuod. Kay pagkadaghang dili mabasa sa Biblia apan tinuod. Pananglit, si Kristo nagtukod og iglesia, mabasa pa sa Biblia. Apan dili mabasa sa Biblia ang pitsa o tuig, kanus-an na tukod ni Kristo ang iglesia. Dili na pagasabton nga walay pitsa o walay tuig ang pagtukod ni Kristo og iglesia tungod lang kay wala na ma-record sa Biblia. Sama pod nga dili sabton nga wala mulibang si Apostol Pablo kung wala ma-record sa Biblia nga nilibang siya. Maupod, dili pagasabton nga dili Pope si Apostol Pedro tungod lang kay dili mabasa sa Biblia nga Pope siya litra por litra. Kay ang pagtuo nga Pope si Pedro gibase raman sa implied statement o gipasabot dili litra por litra. Kay ang titulo nga Pope ang buot ipasabot ana opis o katungdanan na sa tinugyanan og Yahweh sa gingharian sa Dios. Ato kanang mabasa sa Mateo 16:19 nga si Pedro mao ang tinugyanan sa Yahweh. Ang buot ipasabot ana authority na sa usa ka leader o labaw sa katungdanan.
ug muhaom na sa katungdanan ni Apostol Pedro, kaysa dihang galalis ang mga apostol kinsay labaw nila og opis o katungdanan, wala gyud moingon si Kristo nga walay labaw nila sama sa gitudlo sa mga dili Katoliko. Mao bitaw, no? Katong galalis ang mga apostol kinsay labaw nila, wala gyud moingon si Kristo nga walay labaw nila sama sa gitudlo sa mga dili Katoliko. Ang giingon ni Kristo nga ang labaw nila mao ang servant of all, katubang pagasugoon nga mualagad sa tanan. Ato kanang mabasa sa Lucas 22:26, kinsa may gipasabot ni Kristo anang katungdanan na o opis. Ang iyang gisugo nga mualagad sa tanan, mualagad sa tanang karnero ni Kristo. Klaro nga ang gipasabot ni Kristo anak nga katungdanan si Pedro. Naa sa Juan Kapitulo 21, versikulo 15 hangtod 17, nga sa dihang taliabot na nga mukayab si Kristo sa langit, sa tanang mga apostol, tuwa sila tanan dito, pero si Pedro mao'y giingnan, Pedro, atiman na ang ako mga karnero. Sa ato pa, sa tanang mga apostol, si Pedro mao'y gisangunan ni Kristo anang katungdanan sa pag-alagad sa tanan. Sa ato pa, servant of all ang katungdanan ni Pedro. Unya, unsa may giingon ni Kristo sa Lucas 22:26, kadtong naglalis ang mga apostol kinsay labaw nila, giingon si Kristo, ang labaw diha ninyo kadtong mualagad sa tanan. Sa ato pa, servant of all. So klaro kayo nga si Pedro ang gipasabot ni Kristo anang katungdanan nga servant of all o labaw. Lucas 22:26. Niingon pa gani itong katubang nagbasa ani, kining akong giandam diri, nag-ingon nga, sumao di ay. Kay labaw man di ay ng servant of all, maong chief o pope ang office o katungdanan ni Apostol Pedro. Okay. Kay servant of all man siya. Sa Iglesia ni Cristo, gitawag nilang executive minister ng ilang labaw. Pero sa Katoliko, ang Pope, kay kanang Pope God, Papa. Doon na kanabang gibasihan sa Biblia, kadtong nahisgutan na kaganina.